Sa San Remio National High School, sus makita kap no mo ni ang extend sa damage. Oh. Mo nang miyong ka nga di na giniangay pasudlan. Di na giniangay pasudlan para nako. Mugini akong kuan mas nindot nga naata, ikaw mismo naka witness ka. O nakita ka kung sa atong sudlon. Nang hitas gwardiya aron makasulod. Aron magtan-aw nato. Gamit sa maong linog. Makita nimo kini pud nga building, dili lagi pud magamit. Wala na sus, grabe cracks no. Ito, burot niya mao man ni ang katong sa atubangan nga building, guba na po ni siya. So bantay lang ha, ang ping lang. Dili lang tas covered court, kamurag na may safety ang covered court. Yung makitaan din halos ang tanan. So, wala na no. Puro sa na cracks. Wala ay nga cracks. Ang lahi pa po na building kiri dili na gud magamit kani siya no? Ako mismo dili ko musugot nga pabalikan pa. Grabe no. So grabe ang damage. Tapos lain pa nga building diri. Lain nga three-story nga building unta nga nagamit sa mga kabataan. Pila kani ka mga estudyante diri? Naa may population din nga dili lang ko kakuha na estimated 3,000 to 4,000 ka mga estudyante. Problema asa na sila ibutang. Imong makitaan or imong ma-search og unsay accomplishment aning mga bata. Tungod kay Science High School man ni. Science High School. Makita nimo ang damage la inaw pa na pud sa nga building. Grabe no. Grabe ang extend sa damage. Dili na gyud magamit siya, kinahanglan gyud nga i-demolish. And even ang ilang bag-o nga na-construct nga school stage ug imong nakitaan miharok na kini. Miharag na. Dili na gyud siya pwede nga atong padaulan og mga bata. Manikaron ang ato ganing pagsulod risgo ni, pero ang amo lang o ang akong gihimo ma-expose og unsa ang damage karon dinhi sa eskwelahan. Ang akong panawagan nga maadisan unta sa labing sa iyo, labing dali nga panahon tungod kay ang serbisyo nato sa edukasyon nga maoy usa sa pundasyon nato sa panginabuhi sa mga kabataan awnan sa ilahang umaabot maoy nakataya niini. Dili ni responsibilidad lang sa gobyerno, so nanawagan po ko sa mga private individual nga dunay kasing-kasing nga mutabang kung mahimo act now. Karon na ang panahon. Dili ugma. Dili nato pabuton nga dunay madisgrasya pa. Dunay lain nga kinabuhi pa nga makalas nga ang hinungdan kining guba nga eskwelahan. Just imagine kung buntag to nitabo susmo. Kung adlawan nahitabo ang maong linog. I-imagine nato og unsa og pila ka mga kinabuhi ang nakalas. Nagpasalamat ta bisan pa og dunay linog nga miagi pero nahitabo ni sa oras nga ting pahuway na. Sa ako nang gikaingon nga kun oras pa nga ting klase atong matan-aw kun pila gid ka kinabuhi ang nakalas dinhi niining eskwelahan na. Tungod kay sigurado ko ang mga bata gikan sa second floor or third floor mulukso tungod kay dili sayon ang na-eksperyensyahan nga pagkauyog sa mga building dinhi. Gani hangtod karon amo nga matagamtaman. The other day naka-eksperyensya mi og 5.1 nga linog. Unya tungod kay ang mga structure dunay mga crack misamot na. Gani dunay mga sinkhole nga nahitabo dinhi karon sa ato ang barangay, sa barangay poblasyon lang. Barangay poblasyon lang. Pila ka buk? Wala pa na ko ni kayo ma-account tungod kay na busy ka. Na busy manggod ko una na kong gihimo. Mao ang pag tarong usa sa agianan nga maoy access sa mga responder nga makasulod sa San Remio. Tungod kay dunay gi-offer sa ako ang Gonzalodo Development Corporation ug ang WTG Construction. Sila mo'y akong katabang, kaayuda namo dinhi San Remio. Wala na ko mananghid pa sa kang Mayor Mar
aron lang makapahigayon og gamay nga repair sa karsada. So kanatong tanan manghinaot ko nga kining panawagan atong masanong, atong ikahatag pagbalik ang maayo nga edukasyon sa mga kabataan dinhi sa San Remigio, pinaagi sa pagtukod og bag-o nga mga classrooms dinhi niining gitawag natog San Remigio National Science High School.